Alright, ang atong oras mga ka-super, alas 10:30 tantak na sa gabi. Adlaw karon nga kanyang Martes, no, pizza 1 sa buwan sa Setyembre 2020. Ato nga girespondihan kining panagbangga diri mismo sa may Dan na 3 de Abril, esquina F Pacania. Taxi o kaning motorcycle. Ako duda murag kusog dagan sa taxi ani. Nya mo ning situation ko diri mga super, damo kay basuso nga bata. Ang duha ang huli, ang inahan o ka masuso nga bata, no. Boss, nya mo ni gay tubag karon sa atog mga sakop sa Labangon medical personnel, no, sa Labangon tungod kay apil ang masuso ni nga bata mga super ang naabot diri murag kuan ni ano ba, so nadire karon ang kanimong bata, ano, gikita ka sa itong mga medical personnel kuan ni motorcycle o kaning taxi unya ang kaning mga motorcycle wa na matsura na iyang kuan, iyang mga body parts, no, na guantes, pero conscious naman ang inahan o ang bata presente ang driver ani. But may nga mandaan karon, importante ka nila mga ka-super, no, nga mag-amping og maghinay sa daan. Onya siguro doon jud ga basta pagguan siguro nila mga skinita. Dito mapaturatig dagan tungod kay bisa pa man yana. Adunay mga possible nga mga mo guwa nga mga motor o kada baga akin mga skinita hinundan nga mo ni nahitabo ron, no. Ikong driver, boss, taxi? Isa to ba nga, sir? Sir. Ha? Okay, live ka sa balita. Kasi pangalan mo? Jerry. Jerry. Toro. Asa ka pa yung, sir? Mga balong kain, si oil. Pero usap ka lang, ang motor asa gikan? Jerry. Kanya. So, I believe, gumurag kusog ang dagan ni mo. Oy, kusog pa. Daot sila. Gagaw mo ganas kayo. Okay. So, usap na hitabo sa gagawin na pag wag ka break? Ilaw sa gawas. Ako, dilit kayo ko. Tapos mo sa gawas. Tapos sabi ko na dali. Asa, diri ka sa kining kuan, diri ka sa kining kilid. Kanang motor kanina man sa main road ang motor. Hinay gyud ta, gikan sa diha. Hinay sa bata dala. Na ba nag-helmet ba ang driver ang kuan ang sakay? Hap sa sa hap. Ahap. Kamo na kadas na hap. So, dili kayo magkaganin ano yan. ang situation. So, mo na sa taxi. Ang ato mga personal diri sa Traffic Patrol Group o TPG nga mo ni cater aning mga aksidente, no, sa kaning maong area sa may Dan 3 de Abril, esquina F Pacania, no, mga super. Bas kasi mga atong driver. Ako nang kon, bayaw. Kasi mga niya. Pangalan? Simon. Kabugason. Ha? Kabugason ang babae. Ako nang manghod sila. Sheila. Salazar. Ha? Salazar. Okay, Sheila Salazar. So managapuyo din, di ba managapuyo ni. So mani ang sitwasyon karon diri sa area sa Maidan F Pacania o esquina 3 de Abril Pacania. Ani ato gadag Subo Barangay Punta Princesa ata ni, no, mga ka-super. Amping kanunay sa dalan bisa pa man nga mingaw. O niya labi ng MGCQ ron na ana karon ang Cebu City sa papatuman sa Modified General Community Quarantine o kaya nga doon na pipilan na ka mga establishment ang magabli nya ambulan ta kanunay para sa nga ligay ta sa disgrasya. Benji Talisik, inyong ka-super. Salamat, may gabi.